Bless day everyone. So ni ana po ta sa atong topic number 16 na ta mga igsuon. So ngano nadawat man nato ang gahom or kanusa man nato madawat ang gahom nga gikan sa Dios. So ang gahom nga gikan sa Dios dili ta matingala kung magampo kita nga maayo kini pinagi sa paggamit sa ngalan ni Hesukristo kay ang gahom madawat kini nato pag mukunsad na ang balaang espiritu dinhi kanato tungod kay kita nituo man sa gahom ni Hesukristo katong atong topic nga gibilin kini niya dinhi kanato dito sa Lucas chapter 10 verse 19. So karon ni ata sa Buhat chapter 1 verse 8 nga gibilin man ni Hesukristo kanato busa nga dina sa Buhat 1:8 nga pagmukunsad na ang balaang espiritu dinhi kanato anaa ang gahom. So thank you Jesus. All glory to God. Bye.